Taka. Isugod. Sa kalimpo. Saan? Isugod. Pre! Oh, pre! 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 Oy, oy, Pre! oy. Ay, Kanang kuan pre ba? Kanang nay Uyugis sa kobe ato tas kuan? Ato tas intro ba kay nampo ni mga kalingawan dito pre nakabalita ko? naalagi pre niya. Gikan ko baryo kanina, pag uli na ko, kita akong pitaka lagi. Pre mo na nalanganin ko mo ukuyog sa nimo kay akong plano ngadto kong kapitan ako ni uli. Kita ka? Oh, Nya. Nay suporta pre. naalagi pre, dako-dako ra ba nagsuod niya. No. 1, 2. Pre, kita sa kunong ko pre be. Konsensya man gid ko pre, din ako na iuling kapitan. Sa kalibo pre. Oh, sa kalibo. Sabi nun pre kahag di na kaya na ito nang iuli na lang ato ano nang inom ba? Ayaw pre, makonsensya ko pre. Dako ra ba ni luoy pang taon tong nawad-an ning taon pod. Susus may konsensya oy nga. Wa punta ka ilaan na og kinsa gyud tag-iyaan ng pitaka ha. Ay ano ba ma? Kainom tagsara ay punta makainom pug beer kuan ka nang pinipungwa pul gitay kwarta niya pag nana mo tay kwarta di. Kuan na kayo na makapalit og beer. Luoy pre, makonsensya og kita po'y matagakag di uli luoy po niya. Kibawa ni isweldo ba ni niya yan natagak mag-away tos pamilya. Nawa, pre, Dako na pre. Naro ba ID pre no? Naalagi niya simba ko og ma kuan na. Sus di Ug naay nakakita na ko simba ko yawa na ko giuli pre, dako biya sayang man ni ako may ma. Di na lagi na pangitaon pre. Tuon na lagi no mat pag ato nang iinom kay wa man po kay nakakita nimo ngadto nga nakakita ka. Wa na on pre, wa lang ko kahibawa pod ko. Kalabungan ra ba nang kilid-kilid dito basig na ay nangahoy ba ron sa banalibang. Pero mas maayo unta pre og kuan pre. Di na lang ginani mo iuli bahingon na nataw di magtagay ka dito ko sa sentro. Wa puga ka kay lakaw ron. Wa noon pre, pero maadto kong kapitan lagi karon luoy pod. Ako giniuli kay makonsensya gid ko pre. Aw, ikaw pre, og imo ginang iuli, mayon po nang imong iuli. Ako lagi uli ko niya. Biyaan sa nako ko pre, manangisa ko nimo kay maligo sa ko kadali kay moadto kong kapitan mag-uli ani kay ako giniuli kay makonsensya gid ko pre. Ako i-turn over ko ni barangay pre. Sige pre, kay ari lang fokus ka kuan. Ari kos unahan kay na lang po koy baliton diri kuan unahan nya. Oh, sige pre. Magbogbog sa ta. Oh sige pre oh. Sige pre. Basta di lang sabi ko. Sige pre, sige. Uli. Sige pre ha. Sige pre oh. Are ko. Adas pare. Maligo na pa yung pare ay. Kung kawato ng pitag. What? Makalugar ko. Magaling kang kupal ka. Para, akong sundan. Makuha na akong yung pitaka.
Asa magpitaka diri na wa man? Wa gipitaka ba? Asa ka to? Dili naman to ang gipatong. Piskot. Wa kung pining aging bata diri. Wa gyud. Wa gyud pitaka diri ba? Pilit an uli pa to na kong kapitan. Magaling kang kupal ka. Kuha ginaw. Patay wa na gitong kita ka ha. Kinsa ka na kapunit ato. Wa na gyud. Dong, ako man ang pita ka dong. Ha? Ako man ang pita ka dong. Imo ni pitakan oy. Ako ni pita ka gaydi. Na lagi. Grabe klaro ha kayo. Aw mo ka din na. Iuli lang ni sir na ako sir kaya ang importante na ako nilang ID na ho. Oh, sige. Bahala nag tungod sa mong kamaayo. Ay kinisudin mo na ni. Ano basig gamito na nimo. Kinira importante na ho. Ha? Kinira. Nya ako ano ni? Imo na na. Bahala ka na. Sana all. Kinira importante na ho. Ay diya. Oo, sige. Diya pagi ahong pakapin nimo. Pakapin eh. Pina. Kaya tungod sa imong kamaayo. Salamat kayo ha. Nya Salamat po kayo. didto man na kit is unahan. Lagi tatagpo ko pangita ganyan. Dito ko gikan sige ko. Nya sige. Sulu. Salamat kayo noy. Salamat kayo. Salamat ani ha. Ah, Sige. sige. Tidak ko bago. Tagaan ko kung bonus sa pagdesaka. Sundan niyo kung pala. Uy. Asa ka? Ikaw rin nagpa-pitaka dito, no? Kita ka dong. Di sa man ninyo magikan? Dito nis katong na nagsugat nagsugat mo dito katong maayong tao. Say man yung tao. Agsud ani ang gihatag niya. Tagaan dito na hugbunos. Say man yung tao. Ako ni gito naligo ko gikawat. Tanawag ID oh. Kita ka ng ID ha. Tanawag ang nawag tanawag. Aho ni. Ni asa man siya karon? So adito pa dong. Aho ning gibawi ka importante ang ahorang ID. Anong imo mang Agsud ani gipakaplinan pa hugbunos 100. saon? Yung saon man. Wala to. Kasi dito. Book na to. Asa? Pre. Uy. Ano sa pre? Hayop ka pre. Mulay ka ikaw hinaway na maayong tao. Pero na nabulahan. Anong kailangan kong gawin? Ay, tunay. Siya pa nangawat. Siya pa nabulahan. Hindi na maayong tao hinon. Okay guys, daghang salamat sa tanang nagsuporta sa among YouTube channel. So arita karon sa mga i-shout out na to, no? Okay, shout out ko ni Florami Pipito. Shout out ko ni Lucila Gallo na diya sa Manila. Shout out ko ni Sadboy diya sa Negros Occidental. Shout out ko ni Silent Butterfly. Shout out ko ni Tess Lifestyle Vlog. Shout out ko ni Marix TV Channel. Shout out ko ni Solid Wild Vlog. Shout out ko ni Agnes Abayabas. O shout out ko sa sa toang isa to mga nanginanglan og nangita og restaurant nga na diri sa Isla de Bitogo, no? Available ang Saint Garden Asian Filipino Resto Bar na diha sa Purok-Size ning ato ang lungsod sa Bitogo sa mga nangita og nindot og brato nga restaurant. Okay sir, tangi mo shout out. Okay.
Shout out ko sa Team Lapu-Lapu, especially ni Sigobian, Narnets, Brad. Salamat sa imong pagsunod sa among channel. Labi na gyud sa akong idagaw. Shout out ko ni Ronald Cabalan. Shout out ko ni Ma'am Tish Rosales, vlogger sa Manila. Sa akong classmate si Ivy sa Manila. Mate. Sa Barkadahan Channel ni Oltol Fred. Shout out ko ni Jancel Barcoma. Shout out ni Jonard Valispin, akong amigo diha sa Imelda. Ug sa akong gagaw si Jerry Matondo. Ug sa akong maigsuon, Otol Elves, Otol Fred, Otol Alvin, ug si Manang Linlin. Shout out ug sa akong mama na skilid, ug sa akong mga anak si Keisha May ug si Jed. Og sa akong boss nga maldito boss, amping sa trabaho. Salamat. Okay, ikaw, bro, masig na kayo shoutout. Mo set out ko sa sa lahat na kasamahan ko sa pabrika sa Manila, sa Golden Seed Dragon, sa tanang mga kasamahan ko doon sa Manila. O sa among mga boss, maset out po ko sa kuwan, Gitabuan. Basing nakalimot ko na ho. Ako tong naanod sa bagyo niya. Okay, so daghan kayong salamat. Sa bagyong ulit. Payo ko share sa to ang video kung nalingaw mo arong daghan pa og malingaw na mga kaigsunan nato. Sa sunod na po nato bakita kita guys. Paalam po sa ating lahat. Thank you.